376 ka mga mananagat sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Nakadawat og cash assistance gikan sa BFAR mga kaigsunan. Detalye sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni katropang Crystal Joy Felerca. Live report. Crystal, Nakadawat og cash assistance ang 376 ka mga mananagat sa Lapu-Lapu City gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR. Ubos kini sa Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk Program. Matag usa kanila nakadawat og tag 2,325 pesos. Gipahigayon ang payout kagahapong adlaw sa sports complex sa lungsod sa Cordova ug lakip sa nakadawat mao ang mga benepisyaryo gikan sa Cebu City, Mandawi City ug lungsod sa Cordova. Usa sa 376 ka mga benepisyaryo mao si Antonio Umpad, 57 anyos nga taga Barangay Talima, Olango Island, nibutyag nga dakong tabang na kini para sa iyang pamilya nga aduna sila'y mapalit sa ilang panginahanglan sa panimalay ug ang uban ipalit og gasolina. Ang Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk Program gigahinan og pondo sa gobyerno sa kantidad nga 10 bilyones pesos ubos sa 2026 General Appropriation Act. Kiniaron nga mahatagan og suporta ang agricultural workers nga naapektuhan sa pagsaka sa presyo sa gasolina ug sa mga niigo nga kalamidad nga dako og epekto sa ilang panginabuhian. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilan at labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Sunthone Vitamin C, the Alkaline Vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Felerca, XFM News. XFM report. Sunthone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.